Hebreo Kapitulo 13. Padayuna ang inyong paghigugmaay, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sama nga daw nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos sama nga nag-antos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyuon. Kinahanglang dili magmaluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayud kamubiyaan o talipdan. Busa, may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo maoy akong magtatabang. Dili ako mahadlok. Kay unsa bay mahimo sa tao kanako? Hinumdumi ang inyo mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon kagahapon, karun ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag, pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni antong nagtuman niini. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nag-alagad sa tolda sa mga Hudiyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga anaa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo, apan ang dugo sa mga mananap dadun sa pangulong pari nga Hudiyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana namatay usab si Jesus sa gawas sa kangaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa, mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo ug makigambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan, wala kita'y syudad na mulungtad. Nangita kita sa syudad na umaabot. Busa, himuunta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Jesus. Maukini ang halad sa pagdaig, gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay maokini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyo mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyo mga kalag kay maghatag man silag husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kun tahuron ninyo sila. Apan kun dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo. Nasayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat manamo sa kanunay ang matarong. Ug gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayod nga pabalikon ako sa Dios nganha kaninyo sa dili madugay. Karon, ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Jesus ang gamhanang magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan. Maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Himuon unta sa Dios dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo ang makapahimuot kaniya. Himayaon unta si Kristo hangtod sa kahanturan. Amen. Mga igsuon, hangyoon ko kamo sa pagpamati uban ang pailom ni ining minsahi sa pagdasig. Kay dili man kaayo taas kining akong sulat.
Nagpahibalo ako kaninyo nga si Timoteo nga atong igsuon, gibuhi ana gikan sa bilangguan. Kun mahibalik siya dayon, pakuyugon ko siya inigduaw ko kaninyo. Ipangumusta ako sa tanan ninyong Pangulo ug sa tanang katawhan sa Dios. Nangumusta kaninyo ang kaigsuonan sa Italia. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.